Di ay makapahinuklog nga mga prinsipyo nga gihatag ni Ginoong Hesukristo alang sa iyang mga sumusunod. Ug kini nga prinsipyo mga igsuon, dili nato siya makit-an or madunggan sa mga magwawli kay ngano man gusto nila nga kalinaw lang. Pero dinhi makit-an nato kung unsa ang gisulti sa balaang kasulatan. Sa Mateo Kapitulo 10 versikulo 34 nagkanayon, ayaw kamo paghuna-una nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong gidala kundi espada. Hinon mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babae ug ang ilang inahan ug ang mga umagad nga babae ug ang ilang ugangan nga babae. Ang labing ngil-ad nga kaaway sa tawo maoraon niya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. So dinhi makita nato, although ang gospel, ang ultimate end of the gospel is peace with God. No naatay kalinaw nga between sa Dios ug sa tao, no. But ang resulta, immediate result sa gospel mao ang conflict between sa na-convert ngadto sa iyang pamilya. So ang conversion ngadto kang Kristo muguba siya sa relasyon sa dili magtutuo sa magtutuo bisan pa kun aduna moy maayong relasyon, pero kung ang usa ka tawo nga na-convert diha kang Kristo magbarog sa kamatuoran, maguba gyud ang inyong relasyon. Dili mo magkasabot ingon sa Bible, dili mo magkauyon, no. Naay conflict nga mahitabo. So gani pa naay nag-istorya sa ato ang dapat kuno dili na ay istorya ang kamatuoran or dili na isulti ang bisan unsa nga makadaot sa relasyon, pero dinhi mao ni ang nagpahinumdom sa matag usa sa ato nga once ang usa ka tawo magbarog sa kamatuoran, mag-convert diha kang Kristo, i-acknowledge niya si Jesus as Lord sa iyang kinabuhi, moabot gyud ang conflict sa iyang kinabuhi. Ug mao na iyang saa diri no resulta sa gospel nga ginabarugan sa usa ka tawo. So persecution or conflict sa pamilya or sa imong relasyon sa imong isig ka tawo. So ayaw gid pagdahom igsuon nga walay musupak nimo sa diha nga mobarog ka sa kamatuoran. Tinuod na, no? Bisan gani si Jesus ang iyang mga igsuon sa nagminister siya diri sa kalibutan, wala mo tuo kaniya. Aya na nituo si James nga nabanhaw na ang iyang brother si Jesus. Aya na siya nito. Pero sa diha nga dinhi pa siya sa kalibutan, nagwali sa kamatuoran, sa gospel, sa gingharian, wala gid matuo si James. Pero sa diha nga nabanhaw na siya, aya pa siya nito. So kamatuoran ni bisan sa ato ang kapanahonan karon.